Kristo magkumululuwas, magtatabang, magbalantay. Labas sa lahom sa away. Sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Ipon ka nato. Ang tanang butang gibuhat niya ug wala siya walay nahimo sa tanang nangabuhat. Ang tanang mabutang ipamuhat pinagi kaniya ug galang kaniya. Kaniya diha ang kinabuhi ug ang kinabuhi maong kahayag sa mga tawo. Kiniya matuon kaniya sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinagi sa katawo ang sala misulod sa kalibutan ug pinagi sa sala ang kamatayon may kaylap sa tanang mga tawo. Tungod sa paglapas sa nangamatay ang nagkaninusab kang Kristo ang tanang nangabuhi. Pulong kini nga magatinmanon takos gayud nga pagkadagwaton sa bugos nga si Ginoong Kristo. Miani dinhi sa kalibutan sa pagluwas sa makasasala. Si Kristo namatay sa sala sumala sa kasulatan. Sa iyang ngalan igawali ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala sa mga nasod magasugod sa Jerusalem. Busa maginulsol balik kami sa Dios sa pagpalain ninyo mga sala. Amen. Mangadto kita sa tubangan sa presensya sa Dios. Kaya ang Ginoo dakong Dios sa dakong hari babaw sa tanang mga Dios. Umari kamo simbahon tayo kuanta siya kay siya mo nga atong Dios. Kita mga katawan sa isip-sibanan. Mangadto kita siyang tabernakulo nagsimba kita dito sa tumbanan sa iyang mga tiil. Naghalat kita sa tubangan sa Dios nga atong magbubuhat. Ang matuod magsimba samahan pinagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Kaya mao ka nang ipangita sa mahal nga simba kaniya. O managsimba kamo sa Ginoong Dios sa katahom ug pagkabalaan. Halad na to ang salawat tingon nga halad niya buhi balaan inutan sa espiritu. Og sa tanang panahon ng kamo magatindog sa pag-ampo ug may jutay kamong batok sa uban pasayloan ninyo sila aron nga ang inyong amahan atua sa langit magapasaylo usab kaninyo sa mga paglapas. Apan kung kamo nili magpasaylo sa inyong amahan nga tuwa sa langit dili usab magpasaylo sa inyong mga paglapas. O amahan nga nagitno nakasala kami batok kanimo batok sa dili matiti imong kaluoy. Dili na ako takos patagon nga anak, isipa kami nga dili manak kung dili sa mong supakon mong sulugoon. Angay karamo tungod sa akong pagkadaotan. Apan Ginoo ko maloy karamo nga makasasala og dili kami pagbiyaan sa dayon kay kung walay ka mapili kami sa walay duha-duha. O ikaw Ginoo nga malay uyamot dili ikaw motugod nga pildi bisan pa sa labing gamay og daotan sa imong mga anak. Hinuam ingon ikaw nga adunay dakong pangilin sa langit tungod sa ka makasasala nga maginulso sa iyang mga sala kaysa kasiyam og matarong nga dili na kinahanglan sa paghinulsol kini makalipay nga mga pulong Ginoo kung may nagkaagat kanamo sa pagapa sa mga tiil nagatuaw na ginulsol og nagahilak. Pasaylo ako, pasaylo kami amahan, pasaylo kami. Amen. Yeso Kristo, ikaw ang labing amahanan sa langit kayo. O Diyos, malay ka kanako ihatag imong kusog kay muli pud sulabi ako sa pagkamatarong bistis sa kalawasan ug ang kahayag o kamatuoran aga ka ako tudloy sa buhat sa imong kabuton ug akong pag-among na sa tubangan. Sa tanang mga butang. O Ginoo labing pagkalaot sa imong katawan nga antos tungod sa kulang tungod sa tundog kanimo sa pasan sa laban nga mga kasakitan tungod sa silot sa kamatayon. Dugitan sa ilang pagkaraton pagka makasala o Dios pagka makuyos pagkalisang ang dapit ang sa kalayo din katambo katanan nga dili mutuman ang tigtanan sa imong mga pulong. Bisan pa ang banyo katigyanan sa makalibutan dili pa ibabad sa kalawasan. Sa among kalag dili kami maluwas tungod sa among kauling mga buhat sa mga pagkamatarong pinaginabi sa imong grasya ug mga kaloy. Busa o Dios malay ka namo nga makasala sa mga imong kalulot o sa karon sa imong kaluoy pala among mga sala tungod sa imong ngalan o Dios pasaylo kami sa among mga sala. Ngahilaban pagkadako tungod sa pagkasakitan kumatan sa Kristo. Pasaylo kami sa among mga sala tungod sa pinagi sa imong grasya ug mga kaluoy ug sa imong may saad sa kaluwasan sa tanang tuong tawag mo danop sa imong ngalan. Usa man ka na pasaylo ako sa Simba